katang kayayang lirang, ipaninyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni San Marcos Ebanghilista. Usa kini siya ka disipulo ni San Pedro ug ni San Pablo. Unang siya sad mao'y gitawag og unang Ebanghilista. Kay una man siyang nagsunod sa mga magsasangyaw nga mao sila si San Pedro ug si San Pablo. Uban kaniya padayon natong iyampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga magsunod unta ang katawhan labi ng atong mga leaders sa ebanghelyo sa Ginoo. Ang ebanghelyo sa paghigugmaay o pagpakigdait sa usag-usa. Yampo sad nato ang atong mga benefactors and donors, atong mga kaigsuunan nga sigig pamalit aning atong mga slots para sa atong projects nga unta hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamon sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari. Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga naghatag kang San Marcos imong Ebanghilista sa grasya sa pagwali sa Ebanghelyo, itugot nangamuyo kami nga makakaton kami sa iyang gitudlo aron makasunod kami pag-ayo sa kinabuhi ni Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan, ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo.
Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At man na sila dili tungod kay gipugos kamo, kundi tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol, kundi tungod sa tinguha sa pag-alagad kayod. Ayaw paghari-hari kanila, kagipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundi ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Og inigpadayag na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa may mayaong korona nga dili molubad. Kamu usab nga mga batan-on, kinahanglan mo tahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan o pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron siya magtuboy kaninyo sa panahon nga iyang gitagal. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pagbantay o pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nangulob, nangita og tukbonon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios nga tinubdan sa tanang grasya, ug mao'y nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo og kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagsulat ko nining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano nga giisip kong buotang igsuon. Dasigon ko kamo sa pagsalig niini kay kini mao ang grasya sa Dios. Ang inyong igsuong simbahan dito sa Babylonia nga pinili usab sa Dios, nangumusta kaninyo ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma. Hinaot untang ang pakigdait mag-uban kaninyong tanan nga iya ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa ginaghapon awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Sa gihapon awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awiton sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan magsangyaw ang akong bakba sa imong kamatinod anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinod anon. Sa gihapon awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang kalangitan nagasangyaw sa imong mga katingalahan, O Ginoo.
ang imong kamatinud-anon diha sa katilingban sa mga santos. Kay kinsa ba diha sa kapanganuran ang makalakbaw sa Ginoo? Kinsa ang sama sa Ginoo diha sa mga anak sa Dios? Sa gihapon awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ng mga tao nga nahibalo sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong naong o Ginoo, nagalakaw sila. Sa imong ngalan nagsadya sila sa tibuok adlaw. Og pinaagi sa imong katarong, gibayaw sila. Sa gihapon awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. nga naausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang motuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo silutan. O kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga motuo. Sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton og mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit og milingkod sa tuo sa Dios. Og nanlakaw ang mga tinun-an og nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayod kanila mao ang Ginoo og midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa si San Pedro, 1 Peter chapter 5. Ang nagsulat ani gituhuan nga si Marcos or si San Marcos kay siya may nahimong sekretary ni San Pedro. Mao nang iyang gihisgutan nga nangumusta ninyo, apil na sab si Marcos ang akong anak.
sabot suod kay sila. Kuyog-kuyog yun kanunay. Kay si San Pedro, di man kay ni kamaong musuwat, kay wa man ni siya grado. So si Marcos mo'y graduhan, mo'y nagsuwat. Nya sa iya sang pagsuwat, si San Marcos, nakumbinser pod nga ang iyang giwali or ang iyang gisulat nga ebanghelyo tinuod. Nya kay tinuod man, iya sang gipuy-an. Nay nindot sa ebanghelista kay posible nga dili siya maoy author sama ni San Lucas, ebanghelista sad, disipulo pud ni siya ni San Pablo. Nya siya gitigsuwat, nya nituo pud siya nga ang iyang gisuwat tinuod. Karon wa naman ta magsuwat, naminaw naman lang ta. Ang pangutana, mutuo basad kaha mo nga tinuod ning atong gibasa? Ha? Maayo. Nya mubuhat mo. Na, usa na lang nitubag. Kay og mutuo ta, ato yung buhaton. Sama pananglitan sa unang pagbasa, usa sa gisulti diri ni San Pedro, sukli ninyo ang yawa, liguna ang inyong pagtuo. Kita daghan ato mahadlok mas yawa. Di ba? Uy, yawa ko na, hadlok ana mo na. Padre, blessingin ni among balay kay naaman may mahibudngan. Ana dayon. Padre, nasakit da ospital, balik-balik ra yung sakit sa akong anak, Padre. Blessingi among balay kay murag ni agi dinhi evil spirit. Ang pare ra di ay mo blessing dia. Ang kamo di dili di mo musukol siyawa. Sukli. Kay matod palagi ni San Pedro. Ator ko din basahon kay murag magduda mo nga ako gabutang-butang nako kay wala basan mo maminaw ganiya pagbasa no. Ako ning basahon ingon din siya diri, pagbantay kamo og pagtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulob nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan sa samang alantuson. Musukol gitag yawa, pinaagi sa atong pagtuo, dili pinaagi og kaisog or kalagot. Kay kanang kalagot, iya man na sa yawa. Nyag mo ni atong gamiton, malipay ang yawa. Tagaan ta mong example ha, nang litan, sigihan kag libak sa imong ugangan, nga tipon rasad kag puyo. Nga sigihan kag libak, saan man nimo pagsukol ng yawa? Yawa man na. Ang saan pagsukol? Hilom gud taon na sukol nga hilom. Di jud ka mo hilom, sukol gud. Doon na jud kay isukli niya. Matod pasad sa ubang mga bahin sa ebanghelyo, nagisulti ni Kristo, gisulti sad sa mga ebanghelista o sa mga disipulo sabang San Pedro o nilang San Pablo, niingon gyud, conquer evil by doing good. Buntuga ang yawa, pinaagi sa maayo. So kung libakon kas imong ugangan, liguna ang imong pagtuo na kining akong ugangan, ako ning igsuon, ako ning neighbor. Di ba? Yan nga mas Kristo, love your neighbor as yourself. Imo na sang sunod nga tuhuan, kabahin ni sa akong kinabuhi. Dili ko kaako sa pagdaot niya tungod kay kabahin siya nako. Karon bitaw akong tiil, kani akong tiil ba? Dapit too. Sakit itunob kay nasa gunson og kaog baboy. Naaman ni siya sakit kanang gout ba? Karon sakit itunob. Naamong siya sa siging hungits baba kay lamian man kayong baba. Kalami gyud. Di lang ko ana. Ay sige lang duom lang gid ana. Hingaon sa kog mani. Na atong niaging adlaw hapit mahurot ang mani ba?
kanang ano na kaon sa kong mani. Karon nagsakit akong tiil, pikas. Siya ba'y ni kaon sa mani o sa baboy? Naamong lang siya, aning akong bakbak. O kaning akong kamot, kaya mo may sigig doong. O kaning akong mata, kaya mo may sigig tanong, lami agyon. O kaning akong hunahuna, naamong, lisod na hinuog lakaw, sakit. Niya, ang sa may buhaton sa tiil, masuko siya sa baba. Magyaw-yaw siya, di na kumulakaw. Nganong imo kong gitaga, ang uric na rin. Dili ay, muanto siya. Mo serbisyo yapon siya sa baba. Ay di kumulakaw pa doon sa kusina, saan ako pagkaon. Di ba? Ang baba, ang laway lang, dili mata kakita, lami ng pagkauna da. Layo man, hinalan doolon yun, ang tiil, bisag sakit, lakaw lang yapon. Ang punto din kung mutuo ta, nga ang usa ka tao or matag tao, anak sa Dios, larawan o kasamahan sa Dios, ligunon tanang pagtuhua, makamaogid tang muhigugma, bisan paggisakitan na ta. Mao na, anha na diha mabuntog ang yawa. Saman, sunod mo na. Kuan kay baka nang luya kay mga naw. Nabuntog naman tingin mo si yawa tingali. Ora sunod. Ora gikulata na mo may si yawa, di naman hapit kalihok. Mao na diri sa atong ebanghelyo niingon si Jesus, kun motuo lang gyud mo nako, makabaton mo og mga gahom. Gahom ang gihisgutan ni Kristo. Dili ingon ordinaryo lang, dili ingon kusog, gahom. Og ang unang gahom, makapapahawa mo mga yawa. Pastilan. Lingian na imong tupad we. Ingna nanaka dihay gahom. Naaka ning gahoma. Papahawag yawa. Gahom na. Nya lain pag yung gahom. Kung makainom kunog hilo or bisag unsa, dili na gyud ka maunsa. Bisag mapaakan pakaglang mananap, di ka maunsa. Nya dayon makasulti kag lain-lain nga pinulungan. Pasabot kamao kang nakay art of speaking. Mo nang daghan kay taghalin dinhi sa salat. Kay na ako'y art of speaking. Na pagigahom pero naa masagiyawanon kay di gyud maminaw bisag unsa na tog ingon. Ingnon nato palit lagi mo salat, di gyud mo palit pero sige lang yung sulti. Madugay mo palit gyud. Ano na art of speaking ba? Kamo nakapalit na mo salat. Di nanasan mo igahom ron. Ana. Kamo na sa panulti ngadto nga pangdamay sad mo ba haron da sa sila igahom ingna pamalit sa mo salat. Ito bitang nagpa-picture na ako diri nga huwat gyud ba sa gabi na kayo huwat gyud nya ingon sila palit sa mig salat padir inig-uli na ko ngadto sa iyang gikanan nga nasod ba ako tong pang-imbitaron dito tanan ako mga amigo amiga mamalit sa mig salat ako kana gi maayong buhaton ikaw ray palit-palit di ikaw ra say magrasyahan. Imbitara tong imong ubang kauban nga wa pagid taon kapalit maluoy sa kanila papalita sa to. Di ba? So imo sang gamiton ang imong art of speaking. Nga naman gasa man natong tanan. Mabita tong ni ari diri ang gahapon mo to ato niaging adlaw. Hasta ang iyang gibantayang masakiton nga paralyzed nakapalit og slado iya magikumbinser. Ana, ay kung magpalit ato ma-atake itong usab. Pero inig-atake itong usab, di na ito mag-uol. Nga naman, tungod kay naa na niya ang kalipay o kalinaw nga gikan Dios Ginoo. Kay kani manggong yawa, ang iya aning buhaton nato hadlokon ta. Hadlokon ta ba? Hala, sige, buhatan na. Sige. Higugmaa agi ng imong ugangan nga sige libak nimo. Uy biyain na oy. Ayaw na nagtagda. Imo nang kanang mag-abusar na. Anaon man kasyawa mo na iyang panghadlok. Anha ta diha makuha.
Nang imong banang sigig pangabit, nya kulatahon pa ka, nayabag ka diha, sa buang ka, biyai na, biyai. Naa pa kay daghang makit-an nga mga buutan, nganong ipugos man gid nimo anang animal dako. Ana no? Nga ikaw nga way pagtuos Ginoo, abiya sa dayon. Ana? Inyo mga anak, mga batanon, magkuyog-kuyog sa uyab, ingnon dayon na siyawa, nganong usikan man nimong higayon nga kamura mang duha, tira dayon. Kanindot ana isa, uy wa pa mamikasal, ada maghuwat man ka, unya dalag mamabdos una sad pakasli. Di pa lang na hinuon mamabdos, usik-usik lagag pakasal. May nang deposituhan daan aron inig kasal na namoy produkto. Ana man na siguristam nang yawa or ingnon pagisyawa ang laki, siguro ana kay magkabuwag mo sunod buwan na lain gyud makauna ana, unhin na na. Nugon kayo. Usahay sa mga babae sa imo ingon ko no nga anogon kayo dili ka katilaw ani kanang unhi ko na lang yun tintalag yung maayo kay pari ra ba na tintalag yun basig maadto nas madre una reporting tinintalay hasta sa mga babae manguna na ingon sila wa pa masag ko unhi pero manguna ko no ana nga naman nangatintal tas yawa naa say instrumento ang yawa nga mangumpan niya sad mangumpan niya aron mahimo sa kana din nagsigig post anang mga porn kanang gasigig TikTok anang pakita-kita anang ilang mga private parts diha ambot kakita na ba ni Brad Loloy pero ako kita ko na usahay ana mugawas mo na sa TikTok ana labaw labaw na ning diya sa kong kilid hapit ni di matuog Kani mausad ni ang ilang mga instruments of evil. Mao lagi na nagnguba, naglibot-libot kuno. Sige gyud 24/7. Unsa may atong isakbang 24/7 sad nga pagtuo sa ebanghelyo. 24/7 sad nga pagbutang sa atong hunahuna nga niya ang Ginoo sad nako makabuntog ko niini. Makahigugma ra gyud ko aning akong sigig pangabit nga bana kining akong nangabit nga asawa mahigugma ra gyud ko ani kaya ra gyud ko ning akong mga anak nga tapulan kaayo musuyo pagyud kaya ra gyud ko ning higugmaon kaya ra gyud ang muingon ko maging sino ka man mamahalin kita og labaw sa tanan kaya ra gyud akong mopalit og one slot bisan pa man og ako usa lang ka kargador usa lang ka tricycle driver, usa lang ka labandira, ako ra gining matiguman og akong ipalit og slot. Di na lang ko mo snacks, din ako manigarilyo, din ako mo inom aning soft drinks. Ang beer, okay ra tingay ang beer. Ay di na sa ko aning beer. No? Kay ako na lang ning tigumon para ipalit og slot. Mapalit na nimo? Yes. Hunungon ko ning akong palit aning swertres. Hunongon ko ning akong siging panaya aning loto kining siging paningkamot nga makakwarta aning sugal nya tigumon ko ni sa akong alkansiya igtapos tuig i-treat nako og Christmas treat ang akong tibuok pamilya di ba wa ba gani siguro hunongon ani mong imong ginagmay-gagmay og dinagkong bisyo makailis pa ka nang inyong atop gisayunan kag mugasto kag 100 kada adlaw bisag ka na lang 100 di mo labaw pa biya na butang talang 100 kada adlaw times 365 days o sa katuig mo na 365 times nimo 100 pila may matigom nimo tapos tuig unsa mo diyan 365 times 100 36,500 dili ka na mailisan ang imong atop anhi pagyud ka mangayo sa simbahan og pila ka pligong sin anhi pagyud ka mangayo dinhig para ipalit og uniform sa imong anak nga kun imo lang ang hunongon ang bisyo sigarilyo inom sugal imo nang tigumon igtapos tuig na kay labing minus 36,500 pagtuo pagsunod sa Ginoo pagbuhat unsay maayo dili pagsunod unsay dautan ug mao ni ang makapalig-o natog maayo nang pasalamat ang dunay ni tigom og mga slots
nahalina na tag 2,310 ka slots. Pakpak. So good nagkusog ang atong slot, no? Karon ana pa sa daghan-daghan 51,690 pa man sa niyang slot, pero akong target ani kutob Hunyo. Ato ni hotdog palit. Kutob June. Okay? Okay kayo Kada simana palit mo usa ka slot. Kamu ngarang-arang pagkabutang. Nya kamo sang anang igo-igo ra gyud pras nako sad palit lang mo slot kausas usa ka buwan. Nya kamo gyud murag lisod jud kayo, palit lang slot usa ka slot hangtod June. Sugdan nimong tigom karon hangtod month of June usa ka slot tungod sa imong gugma. Kanang imong gitigom kada adlaw nga tag 20 pesos, 10 pesos, 50 pesos nga imong tigumon, mura sa kag nipalit og 1 slot kada adlaw kaysa kasing-kasing og sa mata sa Ginoo. Tungod kay intention man nimo nga imong tigumon para ipalit, perfect na ngadto niya. Perfect man gani niya ang 2 cents nga gihug sa byuda sa sudlanan. Kana pa bang imo nga 10 pesos, 20 pesos nya intentional yun nga gihug sa alkansiya. Murag katong buta ba nga masahista nga ning kalit lag tunol nako paghilog nako sa iyang papa didto ra taon galingkod sa daplin pag yun ako sige ari nako ha nag-ana sa kamot pader time sa pader nako kinsa man ni siya amo nang usa sa among igsoon pader ingon nang nag-imbita nako unsa man na siya mopalit kog usa ka slot pader ako ginigitigom-tigoman. Palit siya niya. Tag 500 man to atong slot ato. Palit siya ko sa kaslat. Kum siyang kamot. Mutta. Kamu gani. Sigal ang mata niya. Wajo na ito. No? Natas kita kay kuwato. Murag. Grabe ang imong bation ay. Mupalit kong slot. Titigom-tigom gito niya. Buta. Nakatigom pa. Kung saan na kaning nindot kay mata. Di gyud katigom. Ang point lang, naa ba kay pagtuos Ginoo? Naa ba kay pakighiusa sa simbahan? Naa ba kay pagbati nga ako kabahin niining maong proyekto? O kabahin sad ko nga hatagag grasya pinaagi niining maong parokya ni San Vicente Ferrer. Makadawat sad ko grasya kay usarami kalawas. No? Sige, manindog na ta. Nga igsoon, diha sa iyang Yano ug Timos nga ebanghelyo gisangyaw ni San Marcos ang maayong balita. Busa masaligon kita nga modangop sa Ginoo pinaagi sa atong mapaubsanon nga pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong Santo Papa nga hatagan siya og kalagsig sa panglawas aron makapadayon siya pag-atiman sa bagang duot sa katawhan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga pangulo sa tibuok kalibutan, namusalig sila kanunay kang Hesus, ang nabanhaw nga Dios, ug dili magpalingla sa dautan ug tinguha sa mga tao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang ni atong nag-anto sa nagkalanlaing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, kaluoy kami. Alang sa itong maigsuon nga panaw na sa laing kinabuhi, nga uban sa pagpangalian ni San Marcos, makatutol sila sa dalan sa kabulahanan, nga mao ang langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo ug diha sa pangama ni San Marcos imong ebanghelista, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Dutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka asin. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka asin. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasidungog kang San Marcos, nagahalad nganha kanimo sa mga gasa sa pagdaig ug nangaliyupo nga unta ang pagwali sa imong ebanghelyo, magpadayon sa kanunay dinhi sa imong simbahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, og magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
Mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si si Kristo balik yan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagpud, dinhi sa yuta, maigong sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kaangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay palawat kanimo, apan ipangulong mo lamang ang mga Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I beat from the great city's beat, in the great heavy dust of the streets, pulsing with millions of faith, with millions of faith. You told me to give the good news to the poor, tell prisoners now they are prisoners no more. Tell blind people look up and see, and set the downtrodden free, and go tell everyone the news that the kingdom of God has come, and go tell everyone the news that God's kingdom has come. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot nga moyo kami nga magasantos unta kanamo ang among gidawat gikan sa imong altar, og maglig-on kini kanamo diha sa pagtuo sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Marcos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom.
makahimuta sa tanang imposible tungod aning maong gahom. Pero mulihok ra ni kung ato yung suklan ang yawa pinaagi sa atong pagtuo sa ebanghelyo. Unang usahay yawa man na kanabitang di ka mo higugma sa imong kaaway. Masuklan ra gyud na kung naa natay pagtuo. Nya usas paagi ana mao ang pagtabang sa simbahan nato dinhi pinaagig slot. So salamat kaayos mga nisukol sa yawa sa kadaw kay nakapalit na ron sila slot sa atong DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga mga slots para sa atong projects dinhi diha sa ground nato niya kaning atong luyo atong pagtukod sa atong bag-ong kumbinto or ato yung kumbinto kay pamagitay klarong kumbinto o sa pagbayad aning atong na-acquire tiwaso na tog bayad ning na-acquire nato mga yuta ang ato ng slots nga nahalin sa kung ingon ganiha is 2,310 slots. Pakpakan na tog usab ang namalit na ini napatay 51,690 slots tag 1,000 ni per slot atong ihatag ang atong gugmas Ginoo aron iya sang ipabaha nato ang iyang grasya. Nya ang ato di ay dinhing mga kalihukan karong Mayo karong adlaw magsugod ang seminar sa atong mga volunteers for May Catechesis Flores de Mayo. So magsugod ta May 1 ngadto sa mga kapilya og dinhi sa atong simbahan. Tanaw-tanaw lang niya mo sa schedule unsang orasa magsugod dinhi karong Pitsa Uno ang atong Flores o ang mga katekesis sa mga kabataan. Dako kining ikatabang sa atong pagpalambo sa pagtuo mo na ang atong mga volunteers atong i-welcome niya kamog naasad mo yung mga pag-umangkon gusto sang moalagad i-presentar lang diri sa atong opisina. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong laygo ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.